Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Ung karon mga ka-listeners, mga ka-followers, niya ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ning Glenn Pino. Bye-bye Papa, Part 10. Please subscribe. This is Lex Fino Blog. Mga anak, wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Francine lang lagi. Sorry kayo, ha? Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Blog. Kaya nga naman de, Apil. Ano sa Gapyot? May problema? Kung anong, Greg, wala ay. Ano nang utana ka man bahin sa asawa ni Francine Escurena? Ngano? Ay, kuan ko dong Greg, kaning, nanda ako ipalitor sa ilang tindahan. Nag-istorya mo mo. Dili gusto maka-istorbo sa inyo pa nagsulti dong. Wa man ko itaw sa tindahan. Gusto may mong paliton? Eh, kuan sigarilyo dong Greg. Pagkuha lang dito, Piot. Kwan, kano sa lang ka magsugod ng panigarilyo, Piot, ha? Walang ko makakita ni mong nabako lagi. Kwan dong, asahay na dong. Unya, diliman po gusto nga, magpakita ni mong manabako o dugo. Kilan ni mo, Piot. Kahibaw ka man unta nga makadaot ng pagpanigarilyo, pagpunor ko diha. Oo, dong. Dili na akong palit, oy. Wa sa may magtinda o sigarilyo, Piot? Wala di ay, dong. Wa. Tuday singkining, usap na ito lagi mong tuyo dihang miyadto kas tindahan. Kuan, kining, ay, dayon sa ka, Greg. Atol tapos kulti sons ba eh? Kwan, di lang ta ng lingkuranan ilaw mas banggaw. Di lang ta magstorya. Ikaw? Okay ra? Ay, okay na di ay. Ay, May problema na. manayon unta to ba? Ha? Manayon unta ta. Sige. Pero, kadiyot na ha. Biyaan taon na magkadiyot. Ang taon ako sa Corina. Karon, makaanda mo bisan pabugnaw lang ba? Ay na lagi pagunahuna, ana. Magstorya lang ta. Ay, ayaw lang ko balibari. Pabawsa sa panagsaba sa imong kaayo nga rin ako. Basti lagi siya eh. Bawas ba? Nausam ka. Sige lang, good. Basta pandamaw na ko sa Corina o pabugnaw o masima-sima na to din eh. Kadiyot tergyog ko kayo. Lainan man hinuon ko mong kawas ug makita niya. Lain man gud ang akong sapot sa iyong tinanawan. Murag. Basta. Mahimong nasayop lang tingali ko. Pero lain gid ang akong pagsapot. Teko rin. Oh, si Francine. Uy. O palagi di ka mahuman tungkas ng mga hinayhay. Ha? Oo, bitaw. Kuan man gud kining may pagkaumog pamanggod ning uban. Maong walang usa na ko gitukas. Ay, biya ilang una na. Kuli man lang muuan kay tingin nito huwaw magkaroon. Isod ko na ning mga hinayhay nga akong gitukas. Kadiyot. Day, ni Arbas Grigi, mo pag-abot. Kau ba nang iyang alalay? Oo, bitaw. Nakamatikod bitaw ko. Nakamatiko de siya niya. Huwag yan mo adto. Ay, kuan. Nagkuha magkod ko ining mga hinayhay kod. Magpaanda munta ko nimo atong madalit nila, day. Ha? Oo. Sige, unsa may akong andamon? Unsa magay madalit na to ana nila, no? Wa ra ba punta? Kuan kining Napa may mga tulo pa man tingali na kabutong nga sobra gahapon sa atong gilamaw.
Butangan na nato gatas. Pwede na na. Bitaw, no? Na pa man ituod to. Pero, saan kaya to ipares, anak? Ay, ako na lang mangitag sa ipares. May bingka pa tingaling luto ron sinang Mila dito sa may iskina. Basin patuod. Kuha na lang. Itagal lang sa kunila dito. Istorya-istoryahin lang sa. Kay ako yung mag-adto silang ng Mila. Magpalit kong bingka. May kugtag sila rin dito sa may mangga nga huwag yung makaatiman nila. Kuan, ingon ini na lang, Francine. Ako na lay mo palit og bingka sa ilang nang Mila. Ug ikaw lay atiman o sa ato nila. Ako na lang po ang mag-andam sa butong. Pero, Day. Ha? Mag-ato na ko silang nang Mila, Sing. Ato alam to sila. Ako rin bahala sa pag-andam sa butong. Ay, pastila na unsa man ibabayana. Misutoy man naglakaw. May kwarta ba ka to? Nga ikabayad sa bingka? Ay, na. Ito na ako sila sa Gregi, eh. Basig, laayon nga sila ra. Ay, wala man magawas sa asawa ni Francine Dungrig, no? Nga ba kung wala magawas, Piot? Ngisim ka. Ano ka? Gwapa ko asawa si Francine Dung sa. Oh. Di ba dong, no? Gwapa? Ano bang gisultihan mo ko ni mo, anak? Wala lang ko. Siguri lang. Siya itong dali nga nagpalayo. Habig silang likod. Uy, ang asawa man doon ni Francine, asa man to siya paingon. Uy, agliog ni Dungrig, nalubag man. Misunod man pagtanaw niya nga nagkalayo ng baye. Nasa ka, Piot? Mikaras na ang ututunlan doon ay murag kaubuhod man ako. Greg? Si Francine. May balik ko si Francine daw. Ni Pao ko. Murag nagkamalay na. Suko man. Pasensya, Greg, ha? Nga, nabiyanta ka. Giyadto mo ko na kuskurin na ron nga may madalit mo ninyo. Ikaw, Gunsing, okay lang magod kuno, ha? Wa mo gumi magpatagad o magpaatiman. Noon sa biya kay, mauwam na hinuuntan mo. Ako may angin mauwaw, Greg. Kay, bisita tagod mo. Unya, wala ko magkatiman mo. Ninyo. Dispensa, gina, ha? Ikaw ba, sa una pa magkaingunan na, maikugon o mabiyabihon kayo? Kadiyot lang, ha? Kay, nahuman ko naman tog buwag ang butong. Ako idalit ninyo. Pabutang sa nato ang, pabuton lang nato ang atong ipari sa ato. Ito ako yung to bang kurina. Kinigtuhan na ba nung sam ko, eh. Nasol noon kag maayo. Hasta yung mong asawa, nasol nagmaayo. Magkatiman pa magyukab, pinili. Ay, tagsara lagi kong makabaw sa imong kayo di rin ako. Pero, pasensya na, ha, nga. Inato rin eh. Ay, still lang ginituhan na, eh. Bitaw, usa man tong imong tuyo na ko atong katubang nato kas tindahan sa sawang ba? Kadiyot, Sing. Piot! Piot! Dong! Dong, biyaan tawad na mo, kaya di ko makaisturbo ninyo, ha? So, nagka-decision ka nga mo padayon sa imong tinguha nga manarbaho dito sa Manila? Kana, kung imong tabangan, Greg? Ganun dili man. Tabangan ta ka. Di ba, mingon ko ni mo nga anytime kung may patabangan ka, kung may katabang na ko, di yung ko magpanuko sa pagtabang ni mo. Ikaw pa, isa. Salamat yung kayo, Greg. Kinahanglan ko kong manarbaho kay high school na po nga among kamagwangan. Naibaw na ka. Dako kay kadaot ang huwaw sa among pananom din eh. O gambot, saan ka na mo pagbawi sa puhunan o pagbayad ni ini nga amo ra ba taon tong hinuwaman? Ay, ka-problema, anak. Tabangan ta ka. Sultay na ko pilay imong utang kay atong bayaran.
Unsa? May gani kay nakitaan ka na ko sa ilang nang milama ko rin. Para na mo lambing ka nga imong gipalit sa ilang nang mila mo? Kuan, may bisita si Papa ni mo, Francine. Para ilan ni? Aw, di din na para na mo. Kisa de bisita ni Papa Prancing ma. Bito mo, kinsa di ay. Ha? Ang kuan, si Greggy, nga suod ni Papa ninyo. Oh, hala, si Tito Grigi. Yay! Si Tito Greggy! Mayong pagbuminaw sa Miles? Lex Pino Kustila ning bata. Midagan man. Sunod ko. Ay, madagma ka, oy! Una ko ni mama, moblis ko ni Tito Grigi. Ay, Wata ko, mas. Dodot! Paghinain taon mo, oy! Mga dagma bayab ng mga bata mo! Dodot! Ay, kining mga bata Ganahan gid kaayo sila ni Greggy. Ug pinangkausap kaayo ni ining si Dodot ug Miles. Tungod ka ni sa ilang kasuod ni Francine. O adunay laing hinungdan. Ay, naunsa man ko. Kahugaw pa sa kunahuna. Pasaylo ako, Ginoo. Di ko angay nga maghunahuna og ingon ini. Dili. Sa pagkakaroon sing, nagaydag ang trabaho sa Manila. Pero kasagaran, pasingot gid ang klase sa trabaho. Init kayo kay lagi hindi man gyud dito ang construction worker. Pero dili ko musugot nga init pa din ang imong trabaho. Unya kung adto na ka manarbaho dito, init lang gihapon. Kay tabla ra gihapon nga nanguma ka dito. Ang ako nga gawas nga arang-arang ang sweldo, ang ato nga dili pud kayo bugat para nimo. Unya usapa, maglisod kog monitor nimo kung saan kahimtang nimo dito. Kung okay ra ba ka dito o dili. Pero may opsyon ta. Dito sa Cebu, makasiguro gyud ko sa imong kahimtang dito. Kay kasagaran sa mapasudlan ako nimong trabaho dito, ang mga tag-iya gawas nga kailan ako, mga suki po sa akong negosyo. O nga ang nagda sa trabaho dito ako mga parente. Mao nang para nako, mas preferred nako nga adto ka dito sa Cebu. Pero nara nimo desisyon. Ikaw may akong agdon Frazing. Ang ako, Greg, para nako. Di ko mamili og trabaho. Ang mahinungdanon para nako nga unta, kung mahimo lang, ang trabaho nga akong masudlan, makatubag yun sa panginahanglan sa akong pamilya. Nasuhay to ko nimo, Francing. Ug nibaw ko kung sa imong nakamahuan. Ug nibaw sad ko nga dili ka usab bisud tudluan. Ug gawas ana, ang pinakaimportante nga productive ka. Nga malauman o masaligan ka sa trabaho nga gisago nimo. Mao ginay pinaka-basic nga kinahanglan sa ka-employer sa iyang trabante. Kung imo kong tabangan, Greg, makalaom ka nga dili tagyo ka pagkauwawan. Nga ikapasigarbo gyud ko nimo. Tito Grigi! Tito! Uy, Ang mga bata, ni ano sila? Bless ko, Tito! Bless ko, Tito! uy, pagkabuutan ni mga bata. Uy, kamo ha? Dodot, Miles, paningot mo, mabasa si Tito Greg ninyo inyong singot. Singot, Greg, pasensya ka na, Greg, ha? Ay, sorry. Wara na. Sorry, Tito! Wara na, okay ra gyud na. Wa na'y problema. Sorry. Thank you kayo sa food dito sa school, Tito, ha? Bitaw, Tito. Thank you juga kaayo sa chicken. Way sa pa yan. Dodot ko, Tito. Ako. Miles food ko, Tito. Okay. Dodot, Dodot. Miles. Miles, Yes, Tito. Pagkabuutan ni mga bata asing. Di ikadinay nga imong mga anak. Salamat, Greg. Gawas nga buutan pa, mga gwapa o gwapo. Yun. Liwat silang papa o silang mama. Dood, wa ninyo ma-agiis mama ninyo ko rin dito sa ilan ng Mila?
Nagsunod ba na mo si mama pa? Nay, nara si Mama Pai. Nagdasa, bingka nga yang gipalit sa ilang nang nila. Oh, niara ang bugnang butong sing. Niasap ang bingka. Init-init pa ni. Ibutang lang, day. Ay, lumiya, ani, init pa niya, humot pa juga, ayo. Karon naklaro na ko siya nga niya sa kudol. Mas gwapa ka siya. No. Mitutok siya na ako. Palihog kong ipis sa ilang mga baso, day ko rin. Ayaw na sing. Ay napagago ko rin na. Kami na lang. May managlisod kay pag-ipis. Ay na naghagawa pang imong kaugalingon. Kaya ra na mo din eh. Di na kinahanglan nga timanon minimo. Ikaw, Greg. Sing, kamo lang din ha? O, Sir Greg, biyaan taon na mo. Kay, atuon ko pa tong mga bata. Way problema na. Pero muhangi ulang ko nga ay pagtawag og sir nako kay mauwaw ta. Kung unsay sangpit sa suod kay nakong higala nga Francing nga imong bana, mao na sa naitawag nako. Maayo unta ko ya dudot no. Nga ini-closing pa. Initaod sa atong ribbon. Hatagan punta og gitnit. Tito Greggy no. Taon no. Kanindot unta no. Unsa to? Unsa to kung akong nabati ninyo? Hala. Wa man ko rin. Unsay wa? Nakabati ko ninyong duha ni Miles, Dudot. Unsay maayon tagkatagan mo gift anang Tito Greggy ninyo inig closing ug inig taod og ribbon ninyo. Nagpakauwaw lang mo da. Madunggan gani mo. Pakauwaw lang mo. Sorry, Ma. Amo-amo rin maguto ni Miles mo. Di araman mi susud. Layo raman sila si Tito Greggy o Papa. Bisa na. Di na maayo ang inyo. Nakasabot, ha? Pasensya gyud kayo, Greg, ha? Huwag gyud kayo may makaatiman mo. Unya ang napasnak sa mo ninyo, hinato ra gyud. Ay, nanak na sa dana sing. Bitaw, Greg. Naikog gyud kay ko nimo. Ayos na nagudaan ang mga pagpakapaubsano nimo o pagkahambol nimo. Mura ka manubili amigo eh. Amigom ka ta. Ay napagunahon na. Basta kay katong imong gihangyo nako, sultihin lang niyo kung kanusa, ha? Kay buhaton gina ko ang tanan aron matabangan ka, Francing, ug ang imong pamilya. Salamat gyud kayo nimo, Greg. Salamat nga sukad pa gyud sa una ug hangtod karon. Wa ka gyud mausab. Matuod ka gyud higala. Basta kay naara ko sing. Panangpit lang. Okay, Greg. Unya, duwata din yun. Ha? Uy, kwarta? Ayaw, anak, Greg. Duwata. Ayaw, Greg, ayaw. Duwata ba? Gina. Pero... Ay, basta kay duwata. Kinasing-kasing ko rin tabang nimo. Malain yun ko nimo, dilinin mo dawaton. Pero... duwata ng gunagudo. Gina. Siya, uy. Maikog naman kayo ko nimo. Sobran kayo mong kayo, Greg. Ay, lagi pagunahon na, anak. Basta anytime, kung may problema ka, naaragyog ko, sangpita lang ko. Ay, katako ini. Paliti og bagong sinina og sapatos ang mga bata. Kay, hapit na naman lang closing. Nindot kasi ko na nga naasad sila bagong masulo ba. Aron nga malipay sa taon o bukogi pa sila sa ilang pagswila. Osmo na ko. Salamat, Greg. Dakan kayo kayong salamat. Away problema na. Basta mo na to, ha? Mag-expect ko nga atuon ko nimo usan ning mga adlaw. Magpaabot ko. Pagi ka na mugi kas balay ganina. Dili di masabot si Greg. Bisag dito pa mas kailangan nga gahatod na mo. Katong paghatod na mo pagkaon dito sa order nga mga pagkaon. Bitanaw sa nako. Ano sa kapyot? Sige magagisir ya.
naunsa ko dong? Parehas ni mo. Nalipay ko. Kasabot may ko ni mo daw kung nga nung malipayon ka. Ha? Kasabot may ako daw. Unsa mo ko naisabtan ni mo, be? Ha? Unsa isabtan ni mo? Ma'am Gamtingog. Unsa isabtan ni mo? Nasabtan ako. Nga nalipay ka nga malipayon ka. Amaw. Tarong ko ng utana ni mo, ha? Unsay hisabtan ni mo? Tubag! Anong kiningguan ba? Kamayan ako pagkaumot pagkatot sa kalit ni mag-break ng auto dong. Imo. Agay. Samad yung wait ko, ani. Magani kay wa ko mabungi. Sayang. Unsay sayang dong. Sayang nga wa ka mabungi. Agay. Ikalitan mo yung mapagdagan ng auto dong. Mo na po. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 day ko rin. No, lawata. 10,000 kini. 10,000? Kadako ko dana, Sing. Mo bitaw. Dako kaayo. Saan mo na ito pagbayad si Greggy, ana? Nga nangayawat raman ganita? Hindi man guna niya pabayran. Iya man nagihatag. Unsa? Uy, sa pwede pabayran? Unsa ba iya nanggihatag? Gihatag lagi na niya. Tabang niya na to. Apil ni ini ang pagpapalit og bagong sinina og sapatos sa mga bata. Para silang closing og sa graduation ni Dudot. Pastilan, Francine. Murag supra naman tingali kaayo ang iyang kaayo na to. Mao man gani. Waon ta ko mudawat ini day, pero dili siya mosugot. Malain ko no siya nako kung di na ako dawaton. Di ko mudawat, anak Sing, oy. Diya lang na nimo. Ha? Nga naman. Basta. Pero day, saan ko man dili ni nimo dawaton? Ambot nimo. Usay ambot nimo. Basta, di ko mudawat, anak. Dahil kung dili ka mudawat ini, kung ako ning iuli nga to niya, malain gid siya nako. Mahiubos gid siya nako. Mga dawatan eh. Kaya kinising-kasing kron niya ang tabang nato. Pero Francine... Oh, kung di ka mudawat, anak, ibutang ko na din eh. Uy! Sing! Sing, Francine! Francine, kuha ari! Uy! Francine! Ay mo pa yung anak siya, eh. Chismil, ha? Dili utang, gihatag, grasya na. Ay, yung bari-bari, ay, magagaba, ben, ha? Grasya ko na. Grabe, gina mo kasuod ng Ricky, no? Kaya giyanom lang og hatag, gani mo ang Chismil. Kailan namin daan sa pagka-elementary pa isyot. Pero diha namin magkasuod og Mayo pagka high school na ginamo. Magtinabangay gid may sa una sa bisan unsa. Sa nag-eskwela pa mi. Mao rin kina. Kung sa iya, may imo. Kung sa iya makaon, may imo. Kung sa iya answer, kung mag-test mo sa una, masulugay mo. Ingon-ingon gid ana. Wow, ngigal. Sa ato pa, kung patuloy siya, patuloy pa ka. Yabag mo, shoot. Binuang nang imo. Kaya na binuang gud. Nana man na basta suod kayo. Kung sa iya, mao ba kay imo ha? Okay na. Nana man gid mga barkada sing, di bilang suod kayo. Ako kaya sa unap. Adto ko subay sa kong best friend. Basta magabihan ko, adto mo ganun ko patulga sila. Wa mi mo abot sa punto nga ingon ana. Basta kay suod gid kayo mi. Mao lagi. Kung kinsa imong kaibgan, maibog po siya. Kung kinsa iyang planong pangyaban, plano po kang imong pangyaban, di ba? Pagtarong gud. Diba namin ana gud. Kay kanang sayong kay niyang paghatag mo gismil, na gid bugat kinungdan. Nanay bugat nga rason.
Nga murag angay gini mong sabton, Pransing. Ha? Unsay buot mo ipasabot isyot? Unsa syot? Klaro her ko kung unsay buot mo ipasabot syot. Ay, kapagutan. Kaya ka mo misuod. Ikaw rin magkasabutan na. Ay, tawa na, uy. Libog-libog nigap ka na ako da. Oh, ano maglibog mga sayro mo sabton? Ang galing miingon ko nga, ikaw rin magkasabutan na kaya ka mo misuod. Kuni kaya akong pangutanon. Unsa may imong hunahuna? Unsa man kay posibleng rason nga mihatag siya nako ni anang kantidara? 10,000. Siya, uy, huwag mo labot sa 10,000. Di mo raman to. Ako, konwiktan ko ni mo, absik sa kalibo. Salamat ko. Huwag yung kay klaro siya. Bitaw, sing. Sulti sinod, ha? Soal bitaw ta. Nya, kita rin may istorya. O may yung tao na kanuog na to. Saling magkanakog, hindi ko malabi. Ilom diha, uy. Diba? Saan ko, eh? Kuan ba? Paklaro lang. Ay, mamakak, ha? Sabi na mamakak, sing. Saan mo gibayad yun ni Greg? Siya ikaw! Amaw? O na siya. Maudi ay nang miingon kang maayo kay nakasuroy kog balit din his inyo. Tungod di ay kay gusto ni mong mangayo sa akong huna-huna sa gihatag atong Greggy nga 10,000 para ninyo ni Francine. O, Matansyang. Aw, grasya manggod na. Kamaayo naman, ana, nga naay tao nga mitabang ninyo. Dili pa mo, ana? Dako manggod kayo ng kantidara, Matansyang. Ay, baya ni mo ko rin na. Ang uban gani diha, kung maoy mo tabang, labi na ng mga tato jud kaayo. Sobra pa yun sa 10,000. Nganong problemahon man na ninyong Francine, oy? Kay kinasing-kasing man kahana niyang tabang ninyo. Di, gamitan na ninyo sa maayo. Ang iyang makita na ng Greggy nga gigamit ninyo sa husto ang iyang gitabang ninyo. Maunay importante. Nakapasalamat man kahamon niya. Oo, Ma. Aw, sa ato pa, way problema. Ayaw daghatagig lain pang rason kung nganong maayo kaayo ng si Greggy ninyo. Kaysa elementarya pa man kahadiin na silang managkaila si Francine. O mas nagkasuod pagka-high school nila. Gamitan na ninyo eh. Ayaw na ninyo iuli. Kay mainsulto yun siya. Lagmit pang masuko kung inyo nang buhaton. Matansyang. Kung saan nagtadinis sa mall pa, Francine? Marco rin. Malaag ka to. Dili ka mangaon. Bitaw pa, ma. Mga unta dinino. Kaon ka. Dili kay mga lang tanin nyo din ni Miles. Palitan sab mo namo ni Papa mo, Francine, og inyong mga personal nga gamit. Bagong sinina o bagong sapatos para sa closing ni mo pohon o pag-graduate ni Kuya ni mo Dudot. Yay! Pinangga gid ang ninyo mano. Salamat po. Magpasalamat kita ninyog dako ni Tito Greggy ni mo, Miles. Kay naghatagid siya kwarta para may bago kay ni closing ninyo sa eskwelahan. O ikaw, Dudot, para sa imong graduation. Yay! Mayo lagi kay si Tito Greggy na to. Paano? Marco rin. Kung pinangga lagi sab kay niya. Ano di ay? Pa? Ma? Ha? Ano di ha? Bitaw pa, ma. Kwan, Dudot, Miles. Kana tungod kay buutan mo doa. O usa pa. Sukad pag yung paniadtos nag-eskwela pa mi ni Tito Greggy ninyo. Elementary pa mi adto. Kailan na mi. Pero mas nagkasuod may pagka high school na ginamo. Kami gay magtinabangay sa bisan unsa ni atong estudyante pa mi. Mao di ay. Nasad ko'y amiga pa nga. Bispre na ko. Hatagan ko niya bisan unsa. Unsa iyang baon no. Hatagan jud ko. Pinangga jud kay ko niya. Yay. Ulaki. Sa ato pa, mo share gid ay siya nimo kung unsay na aniya. Opa.
Unya, unsa may mong i-share niya? Tagan na ko siya answer kung mag-test me. Kay pugo man siya. Mao di. Unsa? Mao di nga maayo kay sinimo. Kay manghatag di kanyag answer kung mag-test mo. Oo. Unya, huwag mo masakpi sa inyong teacher, Miles. Tingalid ka sabaan mo kung mahibawaan mong magsinundugay. Sabaan, Bitaw, Miles. Ay, di man gud may masakpan. Kay Brightman ka ayong mangitag pagi akong classmate. Aron dili masakpan. Bright to Jane. Sa ato pa, diha ra siya bright. Ay, ayo. Dili masakpan nga mangupya. Pero sa klase, sa leksyon, dili bright. Uma. Pastilan. Laina. Maayo man ang magtinabangay, Miles. Pero kung unsay rules sa inyong teacher sa sud sa inyong classroom, mo follow Maayong lang pagbuminaw gid mo. sa Kaya kung ang imong Let's classmate, Pinoy. magsige na lang nagsalig ni mong pangupya. Kung di na mo magka-classmate sa sunod nga abli sa klase, mag-unsa man siya. Maayo nang makatun pod siya nga maninguha sa pag-study. Dili ba, Sing? Mao gyud day ko rin. Hustos mama nimo, Miles. Pasabtan lang ko na imong classmate. Kay para ra mapuna niya, di ba? Tubag. Yududutoy. Bitaw. Mabitaw ni sulti ni ma'am namo sa among mga classmate nga nasakpan niyang nangudig ko nga maayo ang magtinabangay. Pero, depende sa sitwasyon. Pero sa klase ko, no, sa pag-eskwela, angay di ko nung maninguha mi para sa mong kaugalingon. Kay para man ko nun ni sa mong ugma. Husto. Husto gid ang kiingon sa inyong teacher. Ay, swerte mo nga wa masakpi. Pero sakpan mo, ay kamo gyud duha ang mawawan. O niya, may unsa man tong imong classmate pagkadungog niya sa gisulti ni ma'am ninyo. Ay, mingon siya na ako og sikreto mga mag-study na siya sa sunod abli sa klase. Unsa? Na, Dangat. sa sunod pa? Ang kanang chicken ako pa, ma, og iced tea. Oh, sige, Miles. Ang imo dudot. Parehas minimals pa. Chicken. Hmm, Pero nga kung drinks kay kanang Sama. pineapple juice. sige. Dayon chicken. Ang imo, day ko rin. Bisan unsa ra. Ikaw na lang order para nako. Sige, parehas lang ta. Sige. Sige. Pangitan lang mo balingkuran dito, ha? Da. Kaya ko na lang mo linya dire. My favorite crispy and juicy chicken. Ako, my favorite manok nga chicken. Chicken. Tanawa ang mga bata. Tanawa. Si Dodot ug Miles. Enjoy kay sila din sa atong pagpanuroy sa plaza. Tama. Oo, Francine. Karon namang buta makabalik din sukad. Bitaw. Kuno ako masayop. Mga duha na tingali ka tuig tang wa makabalik din sa pagpanuroy. Mga ingon anak gid ay. Pero Siya pero. May kalit mo na kisdom ang imong naong. kung madayon ka man gud kanya og panarpaho sa layo. Kano sakha ta makauban ang imong inay nga usa ka pamilya, Francine. Kanaa sila si Dodot ug Miles. Ug labaw sa tanan. Nga naa ka sa punta nga among ikauban. Oh. Day ko rin. Tingalig. Mamatikdan kanila ni Dodot ug Miles. Sila mo'y ako gikaluyan ug maayo. Pinagdahom na sila. Ngawa na to sa imong hunahuna ang pagpanarbaho sa layo. Day. Ngayon na ito pasabot nila. Mahimong karon nga linghod pang ilang pangisip. Di pa sila makasabot. Pang sa nagtungan to, naibaw ko. Makasabot na sila. Eh, para man kini silang ugma. Sa ilang umaabot. Nga unta puhon. Dili nila matagamtaman ang kasud nga atong nasinati karon.
Francine. Kaya pagkila. Inay, mitanaw ra ba ang luha nato? Sige, tapuhin ang imong luha. Kibasig, mudool silang kalit nato. May buong ulit siya. Magdoon silang nag-away ta. Lord, sama ko. Bisag giunsa ko sa pagsuhay ug lingaw ang akong kaugalingon sa mga salida. Pero di kimawas kung unahuna ang panagway ni Corina. Bisan pati nga niglumsan ko sa bino ang akong kaugalingon. Di ko gusto ini. Kasayod kong sayop kini. Pero di na ko kaya nga pakigbatukan kini pagpatiya. Dili ko na. Kaysa mga hikayon nga pugson ko siya sa pagpapasak kong kalaman. Magdugo daw magkumpa nga kung kasing-kasing. Nagbugtong siya lang ang makaalim din. Wala na. Nagsugod o ng tubel itong kireke. Salig lang na may daghang mo tubel, pero wala naman doon siya magsigig inom. Katapusan niya pag-inom, agkaturag yung wala siya makadawa, kanasakpa niyang nagbisyo ang iyang asawa. Kaya sa nga-to, nakadawat naman siya. Pero di niya siya mo balik kung inom. Diyang nakita sila itong amigo niya nga si Francine. Pero lisod sab kung si Francine ang nakaingon nga may balik siya pag-inom. Wala gilain oy. Katong ipanulti niya na ako atong hubog kayo siya. Corina kuno. Unya, saya kong pagsubay, kinsang Corina niyang ipasabot. Wala gilain. Bisa kung sao, panagpagkaroling noon nga si Francine ra nga iyang suod ang iyang tuyo sa pag-adto sila, ha? Di, yun sa makalimot. Ngang asawa ining si Corina ang labing importante niyang tuyo dito. Kakuyaw ining tripingan itong Grigi, oy. Ang asawa magsusuod niyang higala. Unsao na lang kung magkabukingan sila. Unsao naman lang. Apyan! Ako, nanawag na. Apyan! Sakit tuyo, ano, murag nasuko na bagyan. Apyan sa ba? Nasuko yun, ay. Di kay mura. Nasuko. Kaniya nung Grigi. Naana. Kano ka ni siya, oy? Sana kay kasukan na rin. Ako mo kay panabungta na ani ron. Balik pa na. Kadugay bang bisak ka sa stress? Apyot! O sa palaguton ko rin bayo! Padulong ako! Pizza! Oh! Taga pa malagi na sumos! At nagapanawag, karako nung Grigi. Uy, hanggaw! Gay na tagang sa kadre! Ay kung pasigit-sigit ha! Ay, alam kong singkit to! Kalma lang! Pinapalaguton ko rin mo, Pyot! Maya na ako pagkaon mo, Roy! Danghag! Roy, ako si Monoy! Likod na, likod! Barog na ko daw! Lingkod! Sakit kayo kung si Monoy! Mayam ko na ako pagkaon mo, Roy! Nga, simon mo ay imong ilingkod? Dili, nga. Unya! Palingkuron gede ko ni Monoy! Gay na dagang lingkod na! Lingkod! Ano nga? Lingkod, manggugo. Ingon bitaw ko. Kalingkod ako dong. Sunod! Sunod! Wah, ingog. Saan mo siya? Koy, agiyak na nawara ko. Mura magkambat po. Katok-bunon, masiguro eh. Magigklaruhay lang ko ni mo, Piotr. Makigklaruhay lang ko ni mo. Salang daw? Unsalang ka to? Unsa ingon ni mo dong Grigi?
Di ko gustong imong kong limdana. Ayaw yung kong limdi aron di ko masuko. Dili ka na ko limdan, dong. Aron dili ka masuko. Taas man imong tingog dong rege, wala pa di ka masuko, dong. Sala na kang masuko ka, no? Palaguto ba dyan mo? Dili, dong. Ay, masuko, dong. May namatikdan ko nimo ba? Dito ta sa ila ni Francing. May matikdan ka, dong. Salan man. Ayaw yung pamakak arong di bulupad sa imong kining botellas bino. Kuya, wag ko na ng botelya, dong. Salan man dahil gahom mulupan mo na. Dabaw pa nas gamhanan, Piot. Tumupok-pok ginis mong kung di ko makauyo sa mong tubag. Ay, ano? Kalain ko na ng botelya, dong. Bawo kung ako rin mong gipanidaan ito. Usay mong nasabtan ako. Ito dong grigi ba? Wala, bangkot. Akong usbon ay kong palagutan. Unsay hisabtan ni mo na ako. Ay, dong grigi ay. Wala ba? Kalisod ba na pangutan na? Unsay mong hisabtan ako, tubag ako! Wala lagi, dong. Wala mo ko sabtan mo dito, dong. Wala, oy. Ay, damn it! Usa isda, dong. Dang gito. Bullshit! Nabuak ang bildong lamisa na imong gapak. Nga buak sa ng botelya bino, dong. Ang imo ng ang sunod nga mabuak ani Piot. Pusil. Oh. Pusil. Pusil. Pero mainggansa o may mga bala. Mubuto-buto sa ning akong kabit-kabliton tumong si mong Apiot kundi kakaroon mo tubag-tubag. Ha? Unsa? Ayaw na. Say ayaw. Pusil, magana. Musulti na ko dong. Musulti ko na ako. Dahil sabta dito dong. Musulti na ko. Siyaman. Ha? Manguli lang kayo tani. Ay, layo. Uli na tani pa. Bitaw pa. Ma, kalain. Gusto pa gani may malingaw din sa plaza? Hapon na kaayo. Ugnay, hapit na mong ngit-ngit, oh. Magluto patag panihapon sa ato, inikuli. Bitaw, Dodot. Miles. Ano na lang taman ni hapon ninyo pa? Magalin. Kaya namay ka na malikyat ni pagkaon. Bitaw pa. Ma, naay na ninda og barbecue yung baboy. Unya, nasay puso. Nya, nasay na ninda tempura. Dapat yun na ninda og fishball. Ani na lang tanin yung mga unpa. Ma, kay dugay na kayo may wa makabalik og suro din sa plaza. Kuya no? Majud. Sige na pa, ma. Tagsarabitatan manuroy. Pero api kita sa kwarta, Dudot, Miles. Ang ato Na, mga sige. Anhin na lang taman hapon. Pagpili mo kung sa inyong isudan. Anang naninda og barbecue. Sige na. Yay! Yay! Tala, kuya! Let's go! Tala! Oy. Ayaw na, Dudot, Miles. Basag di sila di ko rin. Tagsarap itaw to, untang makasuroy din. Pero Francine, ang atong budget. Maapi kita sa atong... Ayaw na pagkunahuna na, day. May kwarta pa ko din. Gusto sab kong makakita sa itong mga anak na malipayon samtang kauban pa ko ninyo. Francine... Inangga kitang Papa Francine ko yan, no? Di parehas ni Mama ko rin. Nga gusto na niya mangulit na ta. Medyo na si Mama ko rin. May pagka-killjoy. May papapa. Maujud. Marin nyo haday dong. O pagka-barbecue ang baboy. Sa kapitso. Ano? Marin eh. Bayot.
Oh, kana lang. Kuya, Di uy. ba yun? Tapos ay. Kuya, uy. Kaya duha-duha lang mi baboy. Ati, nya, magsaw lang mi Ati. anang pitso. Sige ka na. Sakto ko ito. Ati ka na ako. Bayad to. Bayad siya. Shh, ayaw tsapa, kuya, uy. Anya, tulo-tulo sa mi kapuso. Hala, kuya, sila day si Papa Francing ug Mama ko rin. Unsa may lang kanon. Ilo, bitaw no. Ato akaw. Nya, pangutan naon sa ilo. Aw. Oh, sige. Pero ayaw papuli ni akong lingkuranan ha. Ug ang dami po kalingkuran sila si Papa ug Mama. Lagi. Ato ani sila aron na mag-usa na natang mausa na ni sa pagluto ni ate. Og pangutan asab sila kung pila-pila sila kapuso. Nindota dinis plaza mao. Pa, kidagkan kayo mga suka nga lain-lain na kulor. Nindot kayo tan-aon. Daghan na sa mga duhaan na sa mga bata oh. Na sa girit-girit. Yan na si hagdan-hagdan niya. Nasa do kapit-kapiyutan. Nasay fountain. Nindot kay tan-aon inig agas sa tubig kay maglain-lain og color. Oh. Bitaw no, Francine. Dako nagkalainan sa una. Nga ordinaryo ra ang mga suga. Pero karon, klase-klase na. Bitaw, mo may sultis nag-ato. Taon na. Nga, nindot ko rin plaza. Unsaon, milagro naman kay tag makasuroy uban ni Dudot ug Miles. Kay maapikin das kwarta. Ang atong igasto og laag, ato na lang ipalit og bugas o ipuhunan sa tindahan. Dili pa? Tinola day. Pero, kinahanglan sab nga mahatag pagtag higayon sa pagpanuroy uban sa mga bata. Oo, good. Pero nakasabot naman na si Dudot ug Miles nga tag sa ragita makasuroy bisan din hinalang sa plaza sa lungsod. Kay pobre man ta. Nakatuog na sila si Dudot ug Miles, Francine. Malingkod ko ha. Siguro ka. Basin og nagpatugtog lang to. Waoy, hinanok na kaayo sila. Gipangkapoy to sa atong paglaag sa Mayong plaza pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Ano ka? Kalawang ba itong panghupawa? Tay ko rin. Kano sa man mo klaro ay kisulti ang mga bata. Nga madayon kag panarpaho sa layo. Kuan, kining. Kung sa maimong pahaton kung dili gid sila musugot ng manarpaho ka sa layo. Unsaon man nimo sila sa pagpasapot. Unsaon man, Francine. Mga anak, wadang inyong kamingaw. Nining ako karong paglakaw. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Masinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa. O palihog di ay ko no, pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.